The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, or rightly dividing the word of truth. James 3:17 says, "But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy." James chapter 1 verses 5 and 6, "If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. But let him ask in faith, with no doubting, for he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind." Proverbs 9:10 and 12, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. If you are wise for yourself, and if you scoff, you will bear it alone." Proverbs 14:16, "A wise man fears and departs from evil, but the fool rages and is self-confident." Psalm 69:5, "O God, you know my foolishness, and my sins are not hidden from you." Galatians 3:10-11, "For as many as are of the works of the law are under the curse, for it is written, Cursed is everyone who does not continue in all things which are written in the book of the law to do them. But that no one is justified by the law in the sight of God is evident, for the just shall live by faith." Before we start our Bible study nining adlaw, sa mas naandan, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa atong hibalik sa atong pagkikamitay sa Dios. We can restore our fellowship with God by using the principle of 1 John 1:9. Kinahanglan ato isugid ang atong mga salang nabuhat ning adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag sa atong buhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug busa, let us use now the principle of 1 John 1:9, which says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." But for you, unbeliever, the issue you're facing is not confession of sins. It is faith alone in Christ alone. Ang pulong sa Dios diha sa Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Human imo buhata kana sa imong pagtuo kang Hesus Kristo, ikaw andam na sa pagsalmot nining atong pagkabuhatong pagsimba sa Dios. Kaya nga atong pagbuhat nining pagtuon sa pulong sa Dios, nagasimba usab kita kaniya. So sa hilom magampo ta agi pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo niining laino sa mga adlaw, sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat nga imo pa kaming ipabuhi nining among lawas.
kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, ug grasya. Dili kami takos nga mabuhi pa ang imong plano sa tagsatag sa namo kag kinabuhi nagapadayon pa man ug busa. Umani kami sa among pagpadayon sa pagkat-on, pagdugang kamaturan, pinagis pagtudlo ka na mas balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth, our mentor, ug busa nagpasalamat kami kanimo ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, mao atong unahon sa pagpasalamat kaninyo atong mga higala nga nagasunod na nining atong ministry og from all over the world kining atong mga subscribers nga magkugihon, matinud-anon sila sa pagsunod sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. O kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers, welcome once again. Aniya kita magadupot na karon sa laing pagtulunan nga atong isugdan kagahapon ang Colossians Chapter 3. Mao kini atong giduputan karon og atong gisgutan let us have some kind of a review nga kagahapon sa atong pagsugod ang gisgot na kita sa positional truth, ang kamatuoran sa atong pagkahimutang, our true relationship with our Lord Jesus Christ. Kita mi himo sa labing mahinungdanong desisyon nga atong mabuhat sa tibuok nitong kinabuhi, pagdawat nato o pagtuo kaniya nga atong manluluwas. Diha kita na hiusa na dugtong kang Ginoong Kristo through the baptism of the Holy Spirit. Kini nga itong giingon nga positional truth. This is equivalent to sanctification nga nagpasabot og kita gipaglain na. Pinaglain, separated. So mao kana ang positional truth nga ato na karon na angkon. Og this positional truth clearly explains our true condition. Ang tinuod natong posisyon o kahimtang o pagkabutang sa atong relasyon ngadto sa Dios. So kanang relasyon nato sa Dios na kanang na angko nato human kita bautismuhi sa Espiritu Santo. Kaya mao man kaniya ang doctrinal process nga madugtong kita sa atong Ginoo pinaagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo kanato o kita nahiusa kang Ginoong Kristo. O mayong ganitang nahiusa, we are identified with our Lord Jesus Christ, spiritual death and physical death. And we have been identified with Christ in His death, in His burial, in His resurrection, in His ascension and session. O itong hisgutan katong duha ka kategorya sa positional truth nga ang nag-una nini maong retroactive positional truth. Mao kini ang atong position now which started at Christ's death, spiritual death and physical death. And then the second category is current, the believer's position right now. Current, pagkakaroon. So, atong isgutan usab nga ang positional truth mao kini ang yawi sa atong pagsabot tali sa simbahan o sa ubang mga katuigan, in other words mga dispensations. O kita nga mga magtutuo niining panahon o katuigan sa simbahan, mga sakop na kita sa harianong panimalay sa Dios. We are now members of the royal family of God. O ato usab nga hisgutan nga kining maong positional truth
magapadayag o kanang patinaw sa kalahian tali sa Kristyanidad o sa relihiyon. Okay? So, Christianity is, of course, not religion. And religion is not Christianity. Magato ka ng hisgutan ka na in detail as we go along. Nining atong pagtuon bahin ini. O usab atong gitun-an katong gitukbil katong duha ka matang sa mga mayong binuhatan nga atong mabuhat ingon nga mga magtotoo. Now, I am referring this to our fellow believers. Okay? O kay ang mga di magtotoo, ang ila yung buhaton nga mayong binuhatan, moro man ang mga tawhanon, wa mag-Diyos nun. So, well, ato lang nagilakbitan, bahin niya na, apan you are going to learn more in detail bahin ini sa atong pagpadayon sa pagtuon ini. O ato sa mga gisgutan nga ang sala dili na isyu sa bahik sa kaluwasan tungod kay it has been solved at the cross 2,000 years ago. Atong pagpamatay ni Jesucristo dito sa cross. O ang ato laging mga maayong binuhatan nga mga tawhanon, human good, tandi ka na sa filthy rags, hugaw nga trapo. Sa tubangan sa Diyos, nakana sa Isaiah chapter 64 verse 6. O ato ipadayon karon ang atong pagtuon bahin ini o atong pahinomdom usab kanimo kadtong tutulo ka mga arrogant skills, namely self-justification, self-deception, o self-absorption. O atong gisgutan usab ang duruha ka matang sa imputation. O ang imputation ato ning gihubad sa binisaya o pag-isip. Okay? O pagpasangil. Now, duha ka klase kining imputation, real imputation o judicial. Ang real, ang ehemplo nini sa diha nga ang atong unang ginikanan si Adan ug si Iba misupil sa gidili sa Dios ang bungas kahoy sa pag-ila sa mayong dautan. So, they committed that violation of God's prohibition in the garden. So, ang ilang status na usab, since then, they were declared kanang spiritually dead. Kay nahog man sila nitong formula natong kanunay natong painomdom sa itong kaugalingon nga there is a formula that made this possible nga all members of the human race are declared physically alive but spiritually dead. Tungod nining formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. O diha-diha sa pagkalaglag sa una natong ginikanan si Adan ug si Iba, nag-iya na sila sa kinaiyang mga sala. Uban sa maong kahimtang physically alive but spiritually dead. O ang buot pasabot sa spiritual death, mao ang ilang hingpit nga pagkahimula gikan sa Dios. Total separation from God. That is the meaning of physical death. So, kadtong una nga imputation is real. Mao kanay real. Imputation kadtong nahitabo sa atong unang ginikanan. Ug ang ikaduha nga matang sa imputation mao kadtong judicial. Okay? Ang buot pasabot nini is undeserved to be judged. Si Ginoong Jesucristo was undeserved to be judged. And yet, ang atong tanang mga sala sa tanang tao
Mugso ni kalimutan na didto gibo kanang inon tagi-isip. Okay? Imputed. Mao ka na ibot pasabot sa imputed. Ang tanan ng mga sala, gi-impute ngadto kang Ginoong Kristo. That's undeserved to be imputed. O ngayon ikaduha, ang pagkamatarong sa Dios gi-impute o giisip nganhi kanato sa diha nga musanong kita sa maayong balita sa kaluwasan pinaagis of course pagtuo kanato kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Once we believe in Christ, diha the righteousness of God, perfect righteousness, is imputed to us. Nganhi kanato. So, tanang mga magtutuo, therefore, na nag-iya na karon sa perfect righteousness sa Dios, nga gi-impute. Yan itong higayon nga sila, kita, ng mga magtutuo, mihimo sa maong desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. So, I hope nasabtan mo na. So, karon atong gisgutan tuod gahapon ang bahin sa double portion that every believer receives. Okay. Nitong higayon, nga nakadungog tas maayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat kapitulo 16 versikulo 31. Suluban kita o ingnon tagi isipan kita, imputed kita sa pagkamatarong sa Dios nga Amahan o sa pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo mo nang nahimo ka ng double portion. Okay? O tanan nga mga magtutuo na nag-iya o nakaangkon na niining double portion. The righteousness of God the Father and the righteousness of the Lord Jesus Christ gi-impute, gi-isip o yung tagi-sulob na natong mga magtutuo. Nga kung mutanaw na nga tong Diyos nga Amahan kanato, dili na ta mga hinukman kundi nangamattarong na, justified na. So sabtag na. So karon kay mga magtutuo naman kita na sayon kita nga gimanduan kita sa pulong sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18 nga kanunay gyud natong malmal nimo nga di na gyud na makalimtan nimo. This is the mandate that we have to follow as believers niini karong panahon sa simbahan. Kay kini ang atong pagkabuhi pagkakaroon niya magkita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Naibaw naman ta nga tulo ka bahin ang plano sa Dios. Naguna, kaluwasan. Ikaduha, ang atong ng pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyano dinhi sa panahon. O ang ikatulo, ang ato ng pag-uban sa Dios dito sa eternidad. Believers in eternity. So karon kay niya man ta si kaduhang bahin sa plano sa Dios, gimanduan kita nga patun-on sa pulong sa Dios aron mutubo ang atong kalag hangtod makabot nato ang atong tumong common goal as believers, which is spiritual maturity. Ang hingpit nga tumong nato ingon nga mga magtutuo samtang niya pa kita dinhi sa kalibutan. Now, there is no excuse, Rabba, for believers not to advance in their spiritual life. Kaya nga naman, tungod kay ang Diyos, nagasangkap man sa tanan nga atong mga panginahanglan. Nabitaw na sa Philippians 4:19, My God shall supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. So, gisangkapan kita, naapay mga 10 problem-solving devices, napay faith-rest life, napay divine dynasphere, nga atong puyanan, aron kita magmadinaugon, all of this. Pipilaran ka na nga atong gisugutan. All the
spiritual assets, divine assets nga gisanggap sa Dios kanato. So there is no excuse. Wa gyud tay ikapangulipas nga kita mga magtuto dili kita maka-advance, dili kita makasibog sa unahan sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Mao na nga dias Colossians 3:1 sa may gisulti diha. If ye then be risen with Christ, mao na ang condition, current positional truth kana. Kaya we have been risen with Christ naman. Current positional truth. Ug unang pulong dinhi sa maong bersikulo, F, conditional. Ug kanang maong condition is naay pahimutang sa Grigong grammar in the first class condition. If. Kaya ang condition, if, doon na manggoy tulo ka klaseng condition. First condition, yes. Second condition, no. Third condition is maybe yes, maybe no. Okay? Ug sa Grigong kanang pinulungan ug sa ilang grammar, there is such thing as prothesis, nga mao kanay premise, okay? O sa Binisaya pa, pasiuna. O human na is apodosis, nga ang konklusyon na kana. Mao na'y nagasunod. So, this Colossians 3:1 condition is true. Thus, it is in the first class condition. Now, sa pagpadayon ni mo ning maong bersikulo, verse 1, if ye then risen with Christ, kining sunod diha is seek. Ang Grigong pulong nini is zeteo. Kung sabot sa zeteo, it means to search, to learn. Okay? Ang pag-seek, that is careful investigation or searching. O kanay sabot. Or to try to find out. Or to seek information. Or keep seeking. Ang laing Grigong pulong dahil is perazzo. Perazzo, to try to test, meaning to examine. O niya, naa sa giingon og dokimazzo. Okay? Now, kini nagkahulugan og customary iterative present. The bot pasambot nini is to attempt to learn by careful investigation or searching, makuti nga kanang pagsiksik, okay, pagpangita. Now, by this time, we presume that we know the meaning of the positional truth, okay? Ato magyuning giunas paghisgot kining positional truth. As we know, bahin man kini og duha ka kategorya, retroactive o current. Last time we took up Colossians 3:1, nagaingon kini nga, if ye then be risen with Christ, seek ye the things above. You see? Now, ang pasambot ko din, hindi lang kay seek the things above, but keep seeking. The above is the positional truth, right? Kini ba nga itong gisugutan mo ni positional truth, condition. So, the prothesis or premise, pasiuna, mao ang unsa, if, kadtong condition. Unya ang apodosis, the conclusion, ang nagsunod, mao kini, keep seeking the things above. Kasabot ka? So now, magay gitawag og kaning pagpresentar ni ini, if you are stoned, if your eye sinneth, if your hand sinneth, if you are slapped in your face, na bitaw na F na condition. Okay? Now, na ay gitawag sa Grigong lingwahe o grammar nga
ang prothesis is otherwise called evidence inference. Ug ang prothesis usab ginganlan og equivalence. Now, okay, adto rigud ta sa Roma 10 bersikulo 9. Palihog abri sa imong Biblia karon. Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Romans 10:9. Okay, are you ready? Now, nag-ingon ka na diha. If you confess with your mouth, now kanang with your mouth, that's a compound prothesis. Okay? If you confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Mao kana ang maong bersikulo. Now, there is that so-called inverse condition, the simple apodosis. You will be saved. Okay? Now, 1 John 1:10, na usa ka prothesis diha, ug duha ka apodosis. Ang inverse condition, if prothesis is true, apodosis is also true. Unya, naay gitawagong imperative mood, ug kini dunay daghan nga mga matang kining imperative mode. Like for instance, okay, tagaan ka na ako og ehemplo. Kung ibutang nimo ang imong kamot diha sa kayo, kanang mapaso ang imong kamot. Now, this is a mild command. Kana bang, if you put your hand in the fire, your hand will be burned. Okay? Now, lahi ang pag-ingon nga, don't put your hand so your hand will not be burned. That is a direct command. Kantong una, mild command. Okay? Sa itong mild command, kung imong ibutang ang imong kamot diha sa kayo, mapaso ang imong kamot. That's mild command. Apan kung mayong ka nga, don't put your hand so your hand will not be burned, mo na direct command. Okay? Balik ta sa Colossians 3:1. If ye then be risen with Christ, current positional truth. Okay? So sundan ha? Aron di ka muwas passing. If ye then be risen with Christ, current positional truth, then keep seeking the things above. Okay. What are these things above? Kani bang things that are above nga gisgutan din Colossians 3:1. Now, okay. Ato ni isgutan ron, okay? Adto una ta sa Colossians 2 bersikulo 12. Maglukso-lukso ta dinhi og mga bersikulo. Okay, just get ready with your Bible. Colossians 2:12 says, buried with him in baptism, wherein also ye are risen with him through the faith of the operation of God, who hath raised him from the dead. Now, unsa ning gisgutan sa Colossians 3:1 nga things above? Things that are above. Unsa ni? Tubag ang pagka-anaan ni Jesucristo nagalingkod sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. Christ being seated at God's right hand above us. Diba? Tuman si taas. Now, Philippians 3:13. Anto na po tas Philippians 3:13. Nagaingon kini. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before. Now,
These things up above are what God commands us to learn, to study, and apply in our present life. And come to the knowledge of the Word of God. Nabitaw na sa 1 Timothy 2:4 ba to? Nakakanadhiyagi hisgutan nga these things up above are what God commands us to learn, study, and apply in our present life, and to come to the knowledge of the Word of God. Now, to sum up, sa kabubuton sa Dios alang kanimo magtotoo is to be regenerated. Okay? Mao man ni kabubuton sa Dios nga ikaw unta maluwas, matao pag-usab. Yung kaduha, to grow in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ, 2 Peter 3:18. Okay, mao ni ang to sum up, okay, sa kabubuton sa Dios alang kanimo nga hinunta nimo tao. Kay tanang tao man ang gi-address niini, tanang tao nga unta sila maluwas, matao pag-usab, pinagi sa ilang pagtuo lamang kang Kristo lamang. So they can be regenerated, matao pag-usab. Ug human sila matao pag-usab, sundo nila ang mando sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon sila sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo. Pinagi nini nga itong gibuhat adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. We are studying the Word of God, the mind of Christ, 1 Corinthians 2:16. And we have to assimilate God's truth. Kaya mao man kini ang atong sunod sa gitawag og post-salvation epistemological rehabilitation. Naginahanglan kitag rehab. Kitang tanan, gikan kita sa pagkadili magtotoo, busa kinahanglan kita i-rehab na mausab na gyud ang atong mga baruganan, ang atong mga prinsipyo nga diha magagikan sa pulong sa Dios. So we have to assimilate God's truth. Kini atong ibuhat adlaw. We are assimilating God's truth, the post-salvation epistemological rehabilitation. Now, Proverbs 15:24. Proverbs. Abriheng imong Biblia. Diha sa maong libro sa Proverbio. May kapitulo 15, versikulo 24, nag-iingon kini. The way of life is above to the wise, that he may depart from hell beneath. O niya, balik dadto sa Proverbs chapter 10, verse 27. Okay? Proverbs 10:27. The fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened. Na, klaro kayo. Proverbs 14:27. Sibog na puta. Proverbs 14:27 says, the fear of the Lord is a fountain of life, to depart from the snares of death. Okay. Balik na sa Colossus 3:1. Okay? Balik-balik tanini. Colossians 3:1. If ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Unsa katutoy Grigong pulong sa seeking? Zeteo. Z-E-T-E-O. To search, to learn. Ang but pasabot. So, ang mga synonym yun niining seeking, to try to learn, careful investigation or searching. Unsa pa? To seek information. Unsa pa? Keep seeking. Yeah, pag yun, to try to find out. So those are mga synonym. So if you are a Christian,
kung ikaw Kristohanon, then keep searching. Seek information, those things above. Mo na itong gibuhat na daw. Seeking. Keep seeking. Now, here's a point of doctrine I would like to leave to you. Seeking the above ni dinhi nining maong bersikulo. Nanginahanglan kini og pagdasig. Di ba? Pagdasig o encourage ingnon ta sa maglisod tag Bisayan yan. Pagdasig, di ba? It needs pagdasig, encouragement based on the command, keep seeking the things above. Mao man mando. So, what again are the things above? Unsa ka to? Well, the answer is the Lord Jesus Christ's current position in heaven. Nga nagalingkod siya sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. Okay? Karon, anto tas Filipos. Philippians chapter 3, verses 13 to 14. Now, ang gisgutan din hing maong mga bersikulo, kiduha man it talks about upward call. Okay? Kining upward call, above, sa itaas. O, of course, we have been elected sa upward call nato. All believers are elected to tanan nga mga magtotoo pinili for salvation. Now, sa diha nga kitang mga magtotoo, migamit sa atong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas, wala ba nato siya kanang dapita? We did not invite Christ into our heart. Nga naman. Wa na matunong sa kanang pulong sa Dios. Wa na. We do not invite Christ into our hearts. Why? Tungod kay ang atong heart, atong kasing-kasing is deceitful. It is deceitful. Malinglahon. We just believe in Christ and we get saved. See? Maura na. Dili kay imong imbitahon, imong dapiton si Kristo diha sa imong kasing-kasing, dili. We only used the non-meritorious faith. Everybody can use his faith, right? Tanan makatuo, pandili ang tanan mo tuo. Mao na nga diha sa Piso 2, 8, 9, nag-ingon, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, kining upward call dinhi to follow God's will here on earth. Mao kana ang buta-sabot ning upward call. So ang atong inunta goal, objective as people ingon nga mga sakop sa kaliwatas tao, mao ang kaluwasan. That's our goal. And after that, our next goal is unsa? Bible truth. Kamatuoran diya sa Biblia. And this is what every believer aims now sa pagtubo diya sa grasya o kay balo ni Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. And become later on spiritually mature. Mao ni ang mga lakang to be a winner believer. Mao ra ba ni kabubuton sa Dios? Kabubuton niya nga kitang mga magtotoo mahimong mga mananaog, winner believers. Unsaon? Pinagi nini atong gibuhat na daw, pagtuon, pagkaton, pagtuo, pagdawat nini, o paggamit nini sa atong kinabuhing espirituanon. Now, this is 1 Timoteo 2, 1-4. This is the exhortation to all believers. Okay? Diha sa versikulo 4 nag-ingon nga, God wills that all men be saved. Na.
mao ni kabubuton sa Dios nga ang tanang tao unta maluwas. Kay kita migamit sa atong pagtuo ngadto sa pulong sa Dios pinagi sa atong pagdungog sa kamatuoran. Roma 10:17 unsa gisulti. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, diha sa Proverbio 10:27 naghisgot ka na og fear of God, di ba? Okay. Fear of God, dili ni fear nga sala. Kay when you fear, you sin. But kining isgutan din sa Proverbio 10:27 dili ni kahadlok nga sala, dili. This means respect, reverence, and honor ngadto sa Dios. Mao na fear of God. Now, gaingon ra ba na diha nga if we follow God's mandate, kung atong sundon, tumanon ang mga mando sa Dios, our life will be lengthened. Ni ara ang gipangita sa kadaghanan nga buot silang kinabuhi, taas nga kinabuhi ay mando sa Dios. If we follow God's mandate, our life will be lengthened. Now, akong balikon nga katong bisan gani diyan sa Proverbio 14:27 nagaingon usab kana nga fear of the Lord. Okay? Di man ni nga kanang fear of the Lord dili na sala. Ang kahadlok sala dili ni mao ang buti pasabot. It is pagtahod, paghatag og dungog, paghigugma, pagtuman, paghimaya, pagtamod. Mao ni ang mga synonym ang buti pasabot ning fear of the Lord. Now, diha na po sa John 14:15. Okay? Ampas ka ba sa atong pagpakli og mga bersikulo? Diha sa John 14:15 sa gisulti. If you love me, kinsa maning me, sige no si Kristo. If you love me, you will obey my word. Bersikulo 21 sa maong gihapon nga libro. He who has my word and obeys me loves me, and the Father and we will disclose to them those who have my word and keep it. Yes, we truly love ni Ginoong Jesucristo once we are able to develop, giugmad na nato ang atong gitawag og personal sense of destiny. Now, when can we truly say, niining, di ba na may alawiton? It's a hymn which says, what a friend we have in Jesus. Now, when can we truly say, niini? Tubag, if we have been seeking the things above by advancing in our unique spiritual life. Kay wa man tay ma-aplikar sa atong espirituhanong panginabuhi kung wa tay pulong niya. Pulong sa Dios. So mo ning atong gitun-an ang pulong sa Dios, balik-balik ning atong pagtuon ini. Aron sa ingon niya na de nagyod nato makalimtan. Mo kanang kining matanom na gyud mo will be grounded na gyud diha sa atong kasing-kasing in the right lobe of the mentality of our soul. Ang pulong sa Dios nga atong ginatunan na daw. We have to seek the things above pinagi sa atong pag-advance sa atong unique spiritual life. Okay, 1 John 5:2-3. Naka? 1 John 5:2-3. Nagaingon kini. For this is the love of God, who is the object or the subject. Kinsa man. This is the love of God. Now, of course, in plenary genitive, this means
For this is the love for God. Okay? Love of God. Ang pasabot din ni love of God or love for God. This is a result of the love of God. Kasabot ka ba? Sa akong pahatinaw ni mo? Kini bang 1 John 5:2-3, for this is the love of God. Now, kinsa man ang object o ang subject. Now, diha sa plenary genitive, kini nakahulugan og for this is the love for God. Kay ang love of God, resulta kini sa love for God. Okay? This is a result of the love of God. Now, tungod kay it is in the plenary genitive, it can be reversible. Naibot pa sabot. Mahimog bali-balihon nimo. Okay. Now, sa atong pagtuon sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 1, kinilabihang daghan ng mga doktrina ang nagatangag ni ini. It is a lot of doctrine that is explained diha. One of them is positional truth. Balik na punta. Positional truth. Kaya ang pulong sa Diyos na yun, keep seeking. Zeteo, Greek word. Keep seeking the things above. Keep seeking is in the imperative mode. Sa may pasabot sa imperative mode. It is a conditional. Okay? Imperative mode gani, it's a mode of command. Now, so there are two things, positional truth o keep seeking the things above. Ayaw na nagkalimte. So, sa diha nga si Ginoong Kristo nabanhaw, of course, mikayab siya ngadto sa langit. So do we, believers. Kita usab nga mga magtotoo. Human kita banhawa, we go up to heaven, above. Now, anto na pong balikon tong zeteo. Kining zeteo, keep seeking the things above. Ang zeteo is in the customary iterative present. Siyempre pa sa utog customary, mo inaandan. Okay? Customary. Ang iterative, balik-balik. Sabot? Now, ang atong pagsunod sa mando or not following it of Colossians 3:1, kini it's a matter of unsa? A matter of choice. It's a matter of priority. You see? Mahimo kung imong sundon, mahimo pugdi. And it further is a matter of motivation. It's a matter of sa imong pagdasig. It's a matter of motivation and right priority. You see, unsa mabot pasabot ang motivation, ang pagdasig. It is an inducement, enticement, encouragement, incentive, influence. These are the synonym nga ang buti pasabot nining motivation, pagdasig. Inducement, enticement, encouragement, incentive, influence. Now, for example, what motivates you to come to church? What motivates you to come to our Bible study? Unsa man? It is your love for God. Unsa? And what motivates you to love God? Either by Bible doctrine or by the lust pattern of the cosmic dynasties and boils down to do human good. Sabot? So, duhara ang kapahingnan. Either by tungod sa pulong sa Dios, kung mao'y nagadasig kanimo, o nahigugma ka sa Dios, or tungod sa unsa lust pattern, kani mga panghibog nga nagagikan sa kanang dapit nga may gahom ni Satanas, CD, cosmic dynasties, o kini mo sangko kini sa pagbuhat na nimo mga tawhanong mga maayong buhat.
human good. Now, mungutan na ragugo nimo, how do we know what is our motivation? And what is the right motivation? The Word of God. See? Nainumdum ka sa sagad na itong ginabasa. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. So on, whether we do in life, or whatever we do, whatever we do in life will always go down to motivation. Diba? Yes. It is Bible doctrine that judges our motivation. Pangutana, where does motivation come from? Man, diin man magagikan kining moong pagdasig. Tubag, from what you know in your Christian way of life. Gusto? If what you know are the absolutes in God's Word, ang imong kadasig is never affected by anything in life. Dili gyud maapektahan sa bisag unsang butang sa kinabuhi. Kay nagsayod ka man sa mga absolutes diha sa pulong sa Dios. It is therefore God mao'y magadasig ka nato. Dili kay kita mo'y magadasig sa Dios. That's impossible. What a joke that it is we to motivate God. Kita ang ay dasigon. We love Him because He first loved us. Naaman ay bersikulo diha. Atong higugma siya tungod kay siya mo'y unang nahigugma ka nato. That also comes from motivation. Now, pinagi sa Diyos nung pagpadayag, divine revelation, pinagi sa pulong sa Diyos, nga mao kini ang nagadasig ka nato. Musa, ayaw kalimot, ayaw na gyud ni kalimti. Capacity to receive God's blessings in time. Muna atong kanang tumong. That is our goal. Ingon nga mga magtotoo. Wa na tay lain pang goal ingon nga magtotoo. It's our reaching or attaining spiritual maturity, which is the stage of capacity. Capacity for life, capacity to receive God's blessings in time, capacity for happiness, for peace, and everything, all of those positive things. Now, kay ang Diyos, God operates on the basis of integrity sa iyang pagkamasaligan. Now, He blesses those who now have capacity. Mao man gyud na ang kanang patukuranan inunta sa Dios. That is His kanang policy. Nga mububo na gyud siya sa iyang mga panalangin niadto nga nakakabot na gyud sa katakos sa pagkinabuhi. Mao na nga nagamando ang Dios kanatong mga magtotoo nga ato untang makabot ang spiritualong pagkahamtong. Kay mao man kana ang diin mapanag-iya na nato ang katakos sa pagkinabuhi. It is reaching the stage of personal love for God that we are truly motivated to love God. Ang atong pagtuon, pagkaton, pagtuo, kanang hangop niini o paggamit sa pulong sa Dios atong kinabuhi. It is studying, metabolizing, and applying God's Word that we can truly love God. Maura yun na. Okay, apart from it, it's just a lip service. Kana mayroon kang nahihugma ka sa Diyos. You see? Nabito ng mando niya. If you love me, keep my commandments. So, akong balikon, nga ang Diyos operates on the basis of integrity.
Kay dili siya mapektahan sa mga desisyon sa usa ka tawo. Naibaw naman ka unsay kanang himuong desisyon sa tao. Of course, di ito makaibaw kung sa iyang desisyon apan ambot pasabot gihatagan kita sa Dios sa kanang kagawasan sa pagpili. Unsay pilion nato, mutuo ba ta ni Ginoong Jesucristo o musalikway ba kaniya? Apan ang Dios is not affected by the decision of any person. Either he believes in Christ or rejects Christ. So, ang Colossians 3:1 nagalakip sa doktrina sa pagdasig. It includes the doctrine of motivation. Kaya ang motivation, ang pagdasig is very important sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Mark that very well. Importantihan kining pagdasig. Ato ipadayon kini ugma. Padayon kita sa Colossians 3:1, taon-taon pa ta nining mga dupot nining maong pagtulunan na magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Ning lain na sa mga higayon kami nakig. Ambitay kami kanimo sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo nini ug hinaot nga kini madugang namo sa amo nang napundo nga kamatuoran dinhi sa amo kalag nga among magamit adlaw-adlaw namong pagkinabuhi sa imong gihatag kanamo nga dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi, the unique, sophisticated spiritual life. Dada kami pagwalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa mga adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat niya among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.